Hello guys, may udto sa inyong tanan. Naday ko diri sa Somampong Bake Shop. Nag-opening sila karon guys og sangyok. So i-try na to guys. First time na ko ni guys. So i-try na to kung lami ba ni siya guys. So nindot kay ilang place diri guys. Nag-opening manggod sila karon diri guys. Diri bago lang. So duawa na pud ninyo diri guys. Diri sa Somampong Bake Shop guys. Naani siya sa taas ilang place. Second floor. Daghan po ni silang mga menu diri guys. So daghan kay mapilian. I-try ninyo siya guys. Worth it man po guys kay kantidad siya og $4.99. Busog na kakaayo guys. Kay daghan kayo ilahang kantidad og $4.99. Ang $4.99 nila guys, upat na katao ang makakaon ani guys. Kay tungod daghan siya. I-try na ninyo guys mintras nag-opening pa sila guys. Kay $4.99 lang jud siya. So guys, magluto sa mi guys kay mga unami. Anak na ko. Ingkod lang mo na kakana mo ng kay. Yan mo na ha. Ano unsa man na ibutang na diri? Di o daan sa sabi ko ni. Ito ba ko dito ni? Ako lang yung pala. Asa mo na? Ayaw. Para di sa pisik. Pala yung daw mo. Alay! Ano natin? Napasipiratin ko ba? Nabilang kami kaya dito. May, butang sa amin ka daw. Anak niya na kay magkaigrahan pa na. Mukha ko. Yung salad ko. Yung namalot lang naman. Yan, kana. Ito o. Kapanan. Ano lang ko doon ko? Isa. Bukan na sa natin Wala. na. Para mo din siya. Kinampang ko salad. Fruit salad? Wala yung anak. Kung naman ay kuan strawberry ay grapes. Okay, yung kamera ba? Hmm. Kuha ka to mangguling na humol sa tubig. Aray mo nga oh. Pero wala na butang ko. Strawberry. First time ka na ko. First Ito time. ko ilang ikatlog. Wala pa ito nagkatlog no? Awa. Wala na taglog. Wala. Oh, Asa man na? Natada. Si ano? Ay mo ba ka nakabuta akong kamera? Dili may ka nag-vlog ang good ni. Dili na lang natin. Tapos wala. Dili ba yung pudi o? Dili ba yung pudi? Kaya nga nanik one dali dili namin nag-vlog. Wala man. Naka. Maurot niya yung kanon. Marot man. Na. Kamera. Planet man. Okay naman mo. Planet Earth. Di ako yung fake ban eh. Uy, paasa! Dagan naman yung mga ng paas. Ano magawa ni? Ni? Lugay mo natin. hani no? Dahil